Day 10! Okay, catch up pa more kita ani. Day 10, everybody, the title of this, ang magsunod, mao ang musunod. Oy, hallelujah. Kinsa man ka nga naay ginasunod karon, labi na gasunod ka sa mga mentors nimo, sa alagad sa Ginoo, sa mga tao nga nakatabang sa imo nga muhait ka sa kinabuhi nimo, ayaw og kabudlay kay ikaw ang musunod. Ikaw musunod nga muuswag, ikaw musunod nga padakon sa Ginoo, ikaw musunod nga mo angat sa imuhang kinabuhi, motikang sa next level nimo. In Matthew 25 verse 21, his master replied, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness." Wow! Kalami na lang dyan, ani. Mo dyan niya mga saad sa Ginoo, no? Sa mga faithful. Mo dyan niya ang mga paabuton sa mga matinud-anon. Ang reward sa master. Naadjod buhaton ang Ginoo. Mauna nga sa imuhang pagpangalagad karon, sa imuhang pag-uban, sa imuhang pag-serve, sa imong pag-perceive, sa imong man of God, sa imong woman of God, dikit pa more, suyop pa more. Decide fully that until you die, you will be found faithful. Ma-hurt ta, makasabaan ta, ma-reprimand ta, pero dili na maoy makasukod sa imuha. You will be found faithful. Whatever will happen sa imong kinabuhi, mahikaplagan kang matinod-anon. Okay? Murag sa sunod-sunod nimo, ikaw gyud ang mosunod sa mga panalangin nga giandam sa Ginoo. Okay? Murag sundog-sundog ra siguro ning imo, murag sunod-sunod ra siguro ning imo, pero pabilin nga magpatudlo kay ang daghang nakatunan lami paminawan. Tama ba? So learn lang jud, learn. Dili kinahanglan nga tagaan tag stage dayon, dili kinahanglan tagaan tag microphone dayon, pero kung daghan kag pundo, maminaw ra unya ang mga tao sa imuha. So magkinaunsa man desisyon ni nga hantod sa katapusan na akay baruganan. Amen. So sunod lang, be faithful, serve with all your heart as if you are serving the Lord, not human masters, and the Lord will find you faithful. Ang pinakalami, inig-climax aning tanan, inig-atubang na to kang Lord, man as si Lord, thou good and faithful servant. Amen. So, padayon nga malipayon. God bless you.